Maayong gabi mga igsuon, karong adlaw piyesta ni Saint Francis of Assisi. Abi ninyo, kini si Saint Francis pinangga sa mga animals. Tungod sa iyang kabuutan ug kabalaan, ang mga animals mismo maoy muduol niya, dili mahadlok. Maunang naa siya giingon. Mauni ang atong pamalandungan karon. If you want to know the beauty of the world, ask the beasts. Do you agree? Yes na yes. Kung gusto daw tang mahibalo sa kanindot sa kalibutan, pangutan-a ang mga hayop. Tinuod biya gyud na. Kay daghan biyagyong matudlo ang mga hayop nato about the beauty of life. Mangalan ta? Sige. Number 1, ants or hulmigas. Unsa may matudlo sa mga hulmigas nato? Hard work, 100%. Just imagine layo kaayo ng ilang baklayon. Pino kaayo ilang lakang. Anyet, gapasan silag pagkaon nga mas dako o mas bugat pa kaysa sa ilang lawas. Pero wala na'y undangay ha. Mga igsuon, naaman pud na nato ng hard work, di ba? Pero dili pud nato ika-deny nga naay uban pud nato dali rapong matapulan. Next, langgam. Unsa may matudlo sa mga birds nato? Perseverance, paglahutay. Now just imagine, kanang maghimo silag salag, one tiny dry leaf ang ilang hakuton one at a time. Gamay kay na nga nipis nga dahon nga laya, just to form hundreds of them into one nest. Grabe ilang paglahutay, anyat init ang adlaw ha. Mga igsuon, naaman pud na nato. Pero usahay, kung atbangan tag problema, daghan nato, dali rapong mo give up. Next, iro. Unsay matudlo sa atong mga iro nato? Loyalty. Kamo na among gyud tay mga iro. Di ba tinuod nga bisag unsaon nato atong mga iro, ang ilang loyalty nato 101%. Mga igsuon, naa man pud tay loyalty. Pero usahay manggod kung ang bana kun makakita og mas sexy kaysa sa iyang asawa, nawala ang loyalty. Kung naapoy asawa nga nakakita og mas gwapo pa kaysa sa iyang bana, nawala ang loyalty. Naapoy mga tao nga makakita bayaran lang ganig kwarta, nawala na ang loyalty. See? Next, iring. Unsa may matudlo sa iring nato? Sweetness. Di ba sweet kaayo ang mga iring? Kita mga igsoon sweet man pud ta. Pero usahay man gud kini atong pagka-sweet kining maglangi ta kay naara di ay ta ituyo. Pero another thing, kung sumhan na pud ta sa usa ka tawo, ang sweetness magkahinay pug kawala. Di ba? Next, ang mga unggoy. Abi ninyo ang mga unggoy grabe mo atiman og anak. Kita mo atiman mapuntag anak. Pero nganong naamay abortion, wala na nila. Sige ra batag kantsaw. Murakag iro, murakag unggoy. Pero mga igsuon kung ato ka anang balihon, kung atong pangutanon ng unggoy, murakag tao, mutubag ang unggoy. No, dili mi murag tao, kay wala mi abortion. So niining takna ang mga igsuon, dapat ato pong dawaton ang sakit nga kamatuoran
nga may pa ang mga hayop, mas naa pa sila'y daghang matudlo nga maayo nga rika nato kaysa kita ngadto nila. That's a sad truth. Please think about it. Saint Francis of Assisi, please pray for us. Iampo mi. Amen. God bless.